Sa crooks nga kung luya. Luyang tapol. Ha? Kao may kag luyang tapol. Ang itlog nga gikon gigisa di ba yabot nga tinapa dun. Gisubak lang sa dun. Dami man sit. Mo buka ka una na, dami man na. Ay ate. Hambugay mo sa inyo kaon. John, Itlog, gisagol, gisa na mo. John, nakatilaw na ka John. Kaning kalabasa John. Lungag. Ha? Kalabasa nga lungag. Katilang na bagaan Katilaw na ka ana. Na pawa pa. Angan mo tamakan. Ya. Kot ba brad? Kot. Kaya kay tell you ba. Taas kayong pinagadak ko. Gago sa dun. Agay. Tilas. Wala. Tilas. Tabunan di. Tabunan. Sana John. Tilas. Tilas eh. Tilas. Saan short? O gusto, ubuso eh. Ano ra? So, nahuga perminti good. Karinis. Wow legs. Pilipinong kageds. Wow leg. Pilipinong kageds. Batong Gigi. Gakabo. Gain man bitsin magkagabok manalan pa sa bukog. Hindi na magbitsin. Gana ka na tayo, mais tayo. Tay, batong tayo. Ay ako. Minalungagol. Kini ako mo short. Ayaw mo ano yung lumagon. Alam mo. Ulex. Wow legs. Pilipinong kageds. Ano tayo? Chika na yun. Ayun na video yun ay. Ipo sa Facebook. Itang kikrog. Video, sige ito eh. Ay, Sa nagluto pa. Ang daran yung tatalitan ng video. Maricos. Pukiros. Sa may ganahan mga bitsin. Sa pagka-rice. May mukhaon mo bitsin o mukhaon mo bitsin o mangayo mo. Kaon na lang ko. Kao na lang me. kayo na lang ko. O pangayo sa mo dito ka. Sa dito ka. Nangayo daw mig bitsin gamay kay nalimtan. Paliton lang. Napalit lang mig bitsin gamay. Yan. Tingog. Nga lang nitingog. Oh, kamu gutanan gud daghan man. Adi ko masabit. Sige, diyan magudo magulo. Wah. Ay wala gyud mo. Kao mo lang mo bitsin. Sabay ta. Sabay ang doy gamon mo. Yan gud mo dali babaw dalan. Anong naningog ta? Tingog ka. Kau pala. Sabay ta. No. Subok No, maguli lamig bitsin kay nakalimot. bro. Baba. Ano ba lagi may lagi ko dim. Tok. Sumukok ka na. Napapilig. Ikaw klo. Tay. Ayun ka. Tara. Rodib. Tara. Di kay kami nakabalo. Asang tindahan diri. Tara. Ikaw na mo. Gigi, may kabalo diri yo. Katuod, tanan. Gigi god kay sweeto madto, amigo mo na zero. Yo! Ilang kasi ero. Ya ilag yung ngiro kay gipaak man siya. Lunura nang tinapaw pa. Tinapa ha. Lunod na ng tinapa. Luto na. Ang isa. Lugan pa na. Nya na ini kadayang haon. Luto na ito yung muha ang tato diri. Yoy. Tibuok. Oh, di antibok butang ya. Butang ya pusail lang isa ka bukitlog. Duha ka ini. Ito lang yung lakan na kay lain ng gahi. Ay giduha pag yung tinapaw na kuha. Sayo mo nga ingon. Kaan nagbatong tip tay. Lami man na tay. Tay nga ni wag batong tay. Ah, Ibo boy. di lang sa Arthritis. di malata man sa king o tubig man ang kuan sabaw sa Iskilimite is mo kaawas tatagtan ng Humok gulay masa. mo na. Karon na bag-un na. Bago na ka tayo. Nagwapo na ka tayo. agwapo ay. Kag George. Oh, budol ta karon. Ay. Kanon. Sara ko kanay jaging Kanon bingkam dani di man kanon. Hindi mo nagitog kung Ken.
Uklo. Utnya mo nag-itlog kul tayalkin. Nalilibog kasi ako. Malilibog sa kalisod. Saklo. Malilibog sa kalisod. Is feeling listen. Ito, pili nga daw lisod. Tay. Nasa boss. Ha? Ispilang lisod, ano sa day? Ako tayo kag Jis. Ayaw, si mo klo lang. Ayaw, klo. Lisod, kawan sa hirap. Yan na kaya maluto man. Okay, lamian. Yan na kaya. Magtibugol to kung hindi siya mag-angay kuhaon nila. Di angay na. Batong ginisa. Itlog niloto. Mura po ng luto ko na. Katulog na madira tay. Daghan na. Ikaw, tulog ka di, ikaw isa. Asa. Jumay mga dihal guys, puno si Pilipilo, bili na mo, pag miro, bagnot pa kayo diri. Wala pa ni kan. Wa pa. Ma! Diyan, hay po nga. Tulog siya dyan. Oo, ano, tayo bakso, kaya butang nagkapal. So, tinag tay. Anong gibilin mo niya tay? Iti ya. Pagbas siya. Iti yan eh. Iti. Kalapoy, kalapoy. Walay talaw. Sen. Way awo, way awo. Dito, may balay dito. Katong balay nyo makita diha. Yahak. Ikaw, pangalan ito. Ikaw, John. Dito man ito padungan ng tao ko ni Agi diri. Oh. Wala man. Ha? Nawala na. Totoo. Oh. Ako na gamay. Bahala kay bitsin. Ilaw na lang tana. Tayo. Uy, bits. Uy tao, iro-ro na dito. Nimal. Naman ka itong mga bitsin dya ba? Sulod-sulod. Pangita mo dito si Sok di. Walay tao. Kanon dya. Iro na tay. Kanon ba na, kuhan na ba? Sa sulod. Pangita di ba? Bilitsin. Kamong bilitsin dya. Makagabok mas bukog ng bitsin. Hindi na bitsinan. Pangita niya, magagabog-tugog. Wow. So weird. Wa mo ko nag-ingon makagabok sa ugat. Makabaggabog-gabog sa bubit. Una dili bitsin way Wala gagi, mura mag Napalagi dya. Ay, ko pa yan. Kadyan, spelling lisod yun. Yara siya tatay yun. Di mo gana. Tubigan pa mo ken? Langoy na kada kantog sa botong kan. L-E-S-O. O, bitsino. Na ka nga du ano. Bitsino yun. Inuno na yan. Ikaw. Langoy. Lisod. L-I-S-U-D. L-I-S-U-D. Lisod. Lisudi. L-I-S-U-D. Yes. Yun. Siling yes. Eksama. Yes. Y-E-S. Y-E-S. Yes. No. W-E-S. No. N-O. Dili magulan diri yan is. Dili, mag-rain lang. Ay, Spelling Luto what? among bato. ay, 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 Luto na among sudan ang kanon mura nagbingka. Na nasunog man eh. Bingko, gikas. Grabe man kasunog. Di, mag-W-H-A-T. Dari dito dapit oh. What the hell? Namura naman bingka among kanon, budol mi karon. Luto na mong batong. Help. Ha? Help. Help. Ana to unsay porma ni ron walay mga kutsara. H-A-L-B. Hakop ni tudlo hakop. Help.
Tay! Anong bell? Ko lang nagkuhan. H-E-L-E-H. Sige ni G. Ang krambol. Kasi ko lang ang luya. Lay ang double. Luy ang tapal. Luy ang dilaw. Agustin. Luy ang itim. Luy ang itim. At luy ang dilaw. Luy ang itim. Panginaw na to ang ayos sa herbal capsule. Paminaw ang naayos sa herbal capsule. Pinagkagusto. Ako si washing kwala sini. Wala ilhe. Natawo ko nga wala ilhe. Tao ko na tao ko. Tarong. Tawag ko liyaw. Quiet. Lema. Nakita na mo ro. Ayo, inom sa santong herbal capsule. Ako si Alden. Ako si Alden kabingatan. Minum ko Mamayat ko. Minum ko kay namayat. Sakit ang akong tuhod. Magkamara ako sa Lola Remedios, nawala akong tuhod. Wala mo sakit. Ay, kay testimonial John. Sige, John. Hindi ko nakita nang nangkay. Sige. Sige, John. Kerbuji. Ikaw, ang ngayon ka ba? Laway. Tangaw ni Gigi. Ang ubal kapsul. Sige, John. Paminawa. Pag-practice ninyo ang inom sa santong herbal capsule. Paminawa. Sug. Yeah, paminawa. Ako niya. Ay, wait, katawan. Serious na, serious. Yan, nakatawa pag guman. Sige, asap, G, asap, G. Sige ba? Ino. Dumana may marilog. Sige. Kabuang mo na ni Murilog. Sige. Makabuang. Sige na, John. Sige, John. Anya na, katawa. Seryoso ba? Paminaw mo ninyo. Takar mo dyan, dito kita. Ang Makabuang. Ano ba? Sige. Yan nakatawa. Ano na, ikaw, interview next. Interview. Oy, kani ko budo, Gigi na budo. Ala, kata. Ikaw, rajin kay Hod, mga ka dyan. Okay. Paminawa. Ang ubal kapsul. Inom sa santong herbal capsule. Ang pinagagusto. Ako si Alden kabingatan. Kaninom ko namayat ko. Ako, di Aljon Kabingata. Kaninom ko namayat ko. Sayang